Praise the Lord, praise the Lord. Good morning. Welcome to God's Mission TV. Happy New Year, Happy New Year. Today is Tuesday, December 31, last day of 2024. So, kung gusto ka maminaw og pagdasig, pipila lang ka minuto. Just take this opportunity to listen the Word of God, and of course makaigsunan gikinanglan kayo nato ang bagong panlantaw karong umaabot nga tuig. And of course na mga butang nga gikinanglan nato nga ma-revive, no, mga bag-o nato nga mga pangandoy kasing-kasing alang sa bag-ong tuig. Wala ko nasayod unsay imong kinabuhi sa tuig 2024. Nagtuo ko nga na kay pangandoy alang sa bag-ong tuig sa 2025. Now, I hope nga di sa nimo ni scroll. Just take this moment. Just bear with me and take this word seriously and put these words in your hearts and allow the Holy Spirit to minister, to refresh you, to empower you, and of course to equip you. And we are now in this season of time that we need to be more serious in serving the Lord despite sa ating mga kahinaan, sa ating mga failures sa buhay in the past years. Now we are approaching the most exciting year, the year 2025, and I'm pretty sure that this year of 2025 would be the year of amazing things in our lives. And this is the year of multiplication. And now, nagtuo ko igsuon nga kining naakay damgos kinabuhi. O kana nga damgo walay laing makatuman ana ang Dios ra gyud. So nagtuo ko nga karon nga tuig 2024 naatay mga damgo nga ma-realize, naatay mga damgo nga matuman, ma-witness nato, masinati nato, mahawiran nato, ma-enjoy nato according to God's will, according to God's purpose sa atong makinabuhi. Na ang Bible nagsulti nga whatever you ask in prayer, believe that you will receive and you shall have it. Na nagtuo ko nga daghan tag gipangampo, daghan kag mga gipangampo sa daghang mga katuigan. Nagtuo ko nga walay mga pag-ampo nga wa nadunggan sa Ginoo. Ang atong mga pag-ampo nadunggan sa Ginoo o gusto sa Ginoong tumanon. So mao ni akong pagdasig nimo karon. Nga kini nga tuig 2025, tuig ni nga ang imong mga pag-ampo imong makita, imong madawat ug imong masinati. Tubagon sa Dios imong mga pag-ampo. Now makaigsuonan ang akong pagdasig nga karon nga tuig sa 2025 mahimong mas seryoso pa nato nga tuig sa atong pag-cooperate sa bulaton sa Ginoo, pag-participate sa bulaton sa Ginoo, sa atong involvement sa bulaton sa Ginoo. Damorta nga mas naay concern or priority sa atong pagpagamit sa Ginoo, sa atong pagkinabuhi para sa Ginoo, no? Ikaw karon wa ko nasayod unsay imo ang kalidad sa kinabuhi. Nana ba ka karon sa mga kaluya, mga pagduwa-duwa, mga kalaay sa kinabuhi. Igsuon ayaw padaog sa imong tawhanon nga kondisyon. Ayaw padaog sa imong tawhanon nga mga panghunahuna. Usahay kita pilihon ta sa tong tawhanong hunahuna. Usahay kita pilihon ta sa tong tawhanong pagbati. Muna ako kang gidasig karon. Dasigay imong kalag nga mudayeg sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mahimuon nimong kusog panghawakan nimo. Kay ang pulong sa Ginoo buhi ug gamhanan. Ang pulong sa Ginoo tinuod. Ang pulong sa Ginoo mao ra gyud ato ang kalakasan nga makasustenta, maka-overcome ta. Kay ngano imo manglauman ang mga saad sa Ginoo. Muna nga ako kang gidasig, ayaw kang sa pagsalig sa iyang saad sa Ginoo. Mas damor i-meditate ang pulong sa Ginoo, mas damor laumi nga kung ang Ginoo mo'y nanulti, Ginoo mo tuman siya, kay di isa samas tao nga magbakak,
di siya sama sa tao nga nanaad nga pwede niyang pakyason. Apan siya nga Dios nga nagsaad, andam siyang mutuman og iyang buhaton alang sa iyang katawhan. Sa iyang katawhan nga mituog misalig kaniya. So makaigsunan ang atong bagong tuig karong pila ka mga oras na lang gikan karon atong itinguha sa atong pangandoy kasing-kasing nato. Nga kini nga tuig mahimong tuig nga meaningful ka imong kinabuhi. Tuig nga kahibulungan yun. Dili sama sa milabay nga tuig. So mas damorta nga mag double time, damorta nga mas committed, mas damorta nga mas excited, mas damorta nga mas malipayon niini nga tuig. Despite sa imong challenges, mga kabug-aton nimo, pilia ang Ginoo sa imong kinabuhi. Pilia ang pag-alagad sa Ginoo. Pilia nga mas musimba kas Ginoo. Mas pilia ang Ginoo sa imong kinabuhi. Unsa nga klase nga challenge nga kabug-at, kalibog, kalaay, pilia ang pagpangalagad, pilia ang pagsimba. Tagai og dakong pagtagad nga mas concern nimo ang buluhaton sa Ginoo, mas concern nimo ang pagpagamit sa Ginoo, mas concern nimo ang pag-involve sa mga buluhaton sa Ginoo. Kay kung unahon nimo si Lord, mas labaw kang unahon sa Ginoo. Prinsipyo man sa Ginoo nga unahon ang gingharian ug ang pagkamatarong. Kay ang tanang butang idugang. So try to imagine, idugang ra ang tanan. Simple lang ang imong buhaton, unaha ang Ginoo sa imong kinabuhi, nga mas mga lagad ka, mas mo pasalamat kas Ginoo, mas more nimong tagaan ang Ginoo pagtagad sa imong kinabuhi. Busy man ka, unsa ba imong mga transaction, negosyo ba, unsa ba imong mga kalingawan sa kinabuhi, apan ako mingon nimo, mas pilia kanunay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Be always grateful, thankful sa tanan kinabuhi, kay di man ni ato gasara ni Ginoo. Pilia kanunay nga magpasalamat kas Ginoo, nga mosimba kas Ginoo, mutawag kas ngalan sa Ginoo. So salamat sa pagpaminaw, salamat sa pag-share sa atong mubo nga mensahe. Ang Dios magapanalangin kanato. Happy New Year. Akong deklarasyon nga kini nga tuig 2025 mahimong tuig nimo sa kahibulungan. God bless you og maayong buntag natong tanan. Bye-bye.